and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Day! Unsa na ito po ni mo, Day Carol? Day, wa na din sa ospital si Wena. Unsa? Doon ako namibayad siyang ospital bill ug maoy nagdagang Wena. Mibayad? Ug mo'y nagdani Wena? Kinsa, Carol? Dako ang akong duda, Day, nga buhi pa ang amahan ni Wena. Ug iyang amahan ang mibayad sa iyang bill. Punya mo'y nagdani ya. Kisa pa man dailain. Dali, Day. Kinalang pahibaw-on nato ang kapitan ni Hitabua. Siyabo? Bato? Kay nakailad ay kag unsay siyabo, tita. Oh, actually, huwag yung ko magagamit ng panawayan, no? Makakita lang. Kaya ang mga kawanan ako, mga sister, kung gusto tama, ano na ba sa akong katubangan mag-jam? Wagi ka maapil nila, tita. Uy, saba ka diha, uy, waji, uy! Nasudlan na di kining atong dapit sa maong negosyo. Murag, laing lugar midua ang amahan ni Wena. Ha? Ay! Usa di ka di ilang amahan ni Wena? Unsay DL, tita? Ay, drug lord, good! Unya, hay naman di ang amahan ni Wina. Mao ka na'y misteryo kaayo, Jay. Kay wa man maugkat ang iyang patay lawas. Kuno galing kauban man siya sa natabunan sa pagkahugno silang bahay. Usa di ka drug lord ang amahan ni Wina. Mauti ay. O di nga makayano rin siya suhol sa dakong kantidad. Ug daghang mga kailang nga mga bugoy. Ay, pagkawagi na inato'y earth sedangkan sa ilang kinabuhi, no? Ang pangutana kung hain ang amahan ni Wina. Asa ka, ha? Carol, unsay nahitabo? Unsa? Wa na si Wena sa ospital? Wa na dito, Kap. Wa mo mangutana kinsa nagkuha ni Wina? Ako gipa-describe sa nurse. Ug ang iyang description natukma sa amahan ni Wena. Buhi ang amahan ni Wena? Kung buhi, di man di siya sa diyang naglinog. Mali pagkain nun. Masamang damo, matagal mamatay. Correct, Frenier. Misamot na kadelikado ang imong kahimtang. Dili ako mo'y angin yung kabalakan. Ang mga tao. Ha? Uy, unsa may buot may pasabot anak, day? Doon na ka ba'y nakita? Dayan? Wa pa ko'y nakita. Pero nakasiguro ko, doon ay mag-antos. Dili na ni mahimo. Kinahanglang mutabang nako sa pagpangita ni atong Nolasco Barido. Nulas ko barido? Mo na'y tinuod nga pangan sa amahan ni Wina J. Ay, kwan! Himo alam kong undercover cop. Aron, masyat ka sa taro katotohanan na. Auntie, Wapabigig ko malimot tay. Nga, sa dihang, may gipangita sila dakpo nun. Ako may gitudlo sa panuway niyang anak ka mausbin na. Ang tagkaroon yan ni pasilan. Pag-aurumon pa kung maghuna-una in taon. Oy nga, giduol ko sa polis, gidakop ko sa polis, niya pusasa na unta ako. Mutabang sa kukap. lain na sabda ninyong intriga kang Wina J. Dili ni intriga, ma. Wa na si Wina sa ospital. Unagwa na si Wina sa ospital. Mamasangil dayon mo nga anak og drug lord si Wina. Wa ka mahadlok ning pagkawa ni Wina, ma. Mahimo bisang unsang orasa kung maulian siya sa maay niyang panghuna-huna. Tumano niya ang bahad batok ang butsoy. Unsa? Busa ni higayon na. Kinalang magbinantayon ta. Ha? Kung doon na may angeng basolo ni Ini J. Kana, maurasab ikaw. Unsa? Kung wa ka pa magmagahi sa gusto ni Wena, kung imo palang unta tayong gisabot ang pagpakabuang ni Wena diha nimo, dili unta ta abuton og kahadlok. Gano'n mag-ipamugos magini mo na ako ang babae nga bisan kanu sa di ko mahimong higugmaon. Kay maura may imong gihigugma kadtong propetang bakakon. Sige ka lagyapo pamasangil niyaan nga propitang bakakon. Wa pa mahitabo ang yang pagpangandam. Makaabin siya ni Satanas. Ayaw ka ako sa higing ni ana ang bugtong binuhat nga wala gipitik sa kong kasing-kasing, ma. Dili ko siya madawat. Wa mga pagtugot gi kanimo ang ako kasing-kasing. Igo nang gigtaho ta ka.
Gispituhan ti ka. Ug hangtod karon, giilata pa ka nga akong inahan. Tul kay gihatagan mo ako higayon nga mataw din ni kalibutana. Ug ako mailhan si Anastasia. Gawas niya na. Dili ka na makabuta ko. Bisan pagdili ko ikaw ilhon nga akong anak! Bisan pa! Mao na imong gisulti sa imong inahan. Nagmahibaya ko. Nga akong naluwatan ang maong buong. Usa ka pagsuko lang imong gibuhat, Jay. Pero ang iyang pagkainahan, magpabilin ka na nga rin ako. Tungod kay bisan unsaon na ako siya inahan. Iyang gibuhis ang iyang kinabuhi aron mataw ko ni kalibutana. Pero mo iyang ginabanan ang dautan. Dili kita mo'y muhukom unsa og kinsa gyud si Wena, Jay. Pero way nahimong kaayuhan si Wena sa kong pagkatauan. Gani, tungod sa kagalingon niyang interes, nakahimo siya sa pagbahad sa kinabuhi sa kumanghot. Tao lang si Wena. Busawa si makapugong aron maluwat niya ang maong bahad. Nasuko ka ba sa akong gibuhat ni Mama? Nasuko ka? Kinsa man ko nga magpuot sa imong desisyon. Pero kinahanglang mangayo kag pasaylo ni mama nimo. Wa na ko masayod unsaon ako sa pagpasabot si Mama nga dili ka angay kasilakan. Musamot ang kasilag ni mama nimo nga rin ako kung imo siyang pugson. Sorry, An. Dili ako mo'y angay nung pangayuan og sorry. Sa ako nang gikaingon, adto ka mo sorry ni mama nimo. Ako ganang buhaton. Oh, An? Ngano? Unsa nahitabo? Ngano ka? An, unsa nahitabo nimo? May kurog ang imong mga ngapil. Mura ka gikutasan. Magkuha kong tubig para nimo. Imo kong gikunitan. Nag-anam kahugot ang imong pagkunit ako. Doon na ka ba'y nakita? Oh, An, kinuo ko. Nakulupan si An. O sabay akong buhaton. Alsaw na ko dali si An. Ug ako sindadon dito sa kapilya. Salamat, taon. Salamat nga naulian ka na. Giwaw ko. Mupaulion ako sa bahay. No, ayan na lang. May giandam kong tubig para nimo. Ni ang tubig. Dili na hinuon ni bugnaw. Sakti lang. Kalit kang nangurog ka ganina. Grabe ang imong paghunit sa kong duha ka kamot. Unsa na hitabo? May nakita na sab ko. Lain na sab nga katalagman. Kauban si Wena sa kong nakita, Jay. Unsa? Kauban si Wina sa imong nakita? Unsa papel nga gida ni Wina sa imong nakita, An? Kauban si Wena sa kong nakita og ikaw, Jay. Ako? Naapil ko si imong nakita? Jay. Naulian na si Wina gikan sa iyang pag-amnesya. Mo ba? Sa pagkakaroon mahimong wa pa. Pero sa kong nakita, murag nahibalik na ang iyang gustong panghuna-una. Nagkaila na siya sa iyang kaugalingon. Ingon man sa mga tao nga nahimong bahin sa iyang pagkatao. Unsa mo nakita? Sultihi ko. Wagit ko'y gusto ininyong giingon nga tuga. Kinsay akong ulian ini. Kinsay akong sultihan nga dili na ko. Kinsa, Jay. Kung makatabang ka sa katawhan tungod nga ng tuga nga naan nimo karon. Nganong imo mag-islikoy? Sa ako nagipasalig og gisaad nimo. Kagkauban mo ako sa imong kausa. Sa imong tinguha nga mahibalik ang katawhan sa Dios. Himo akong tipik sa imong misyon, An. Uwa na si Wina sa ospital. Maulagi ko na nalayo eh. Nangato sa Dayan ug si Carol sa ospital. Ug dito, ilang nasulta nga gikuha ko ng lalaki si Wina. Mupay bayad sa tanang galastuhan ni Wina sa ospital. Kinsa man ko ni mikuha ni Wina? Ang amahan ko no ni Wina. Unsa? Wabay mapil sa pagkamatay ang amahan, ha? Sa diyang nahugnaw nilang bay. Mao lagi ko no.
Hey, anugon ba ya? Ngawa ditong yang amahan. Aron untam hurot-hurot untang ilang kaliwat. Oy. Don't say bad words, Milay. Tingali padunggan ka ni Dayan. Masukot rin mo. Dili ba gusto yung mga anak nga magbaton kag pagdumot sa iba isig ka tao. Unya ingon ana nga buhi man ding amahan ni Wina. Nag-uban hinon ang duha ka mga mangtas. Maulig isab. Ang kuyaw pag yun atutuhan, no? Kay usa ka drug lord. Drug lord? Kay ba ka kunsa ng drug lord? O sa pagtuo mo na ako, bogo. Is that may bugo, lay? Maodeng hawd kay Toswina. Kay drug lord ay ang iyang amahan. Unsa ka ninda, Pita? Misabot ba hinon kalibog ang ako una-una? Oh, kinsa ka? Kinsa ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!